Ang bilas talaga ng sapatos ko, Pastor. Ha? Dito ulit kanina. Praise the Lord. Isa ka mayong adlaw sa atong tanan. O gusto jud mo sulay ang atong igsoong pastor, no, nga gikan sa Luzon, sa Region 1, nga kilala bilang Kuya Pastor, no. Ni uban jud siya makaigsunan dinhi alang sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, no. O isa ka missionary. Musulay jud siya o gasulod sa mga area sa kabukiran o labi na sa tribo sa Tibuli o karon maya sa Ginoo ako siyang na uban, no. O salamat sa atong Dios na dunay mga alagad sa Ginoo nga kanang naninguha sa pagbuhat sa kung unsay gibuhat ni Jesus kaniadto, no, alang sa pagmisyon, sa pagpangita sa nangawala. Kay kinahanglan mayud pangitaon ng nangawala, tapos ang nangawala makaigsunan tuwa pa yun sa pinakasulod-sulod nga mga kabukiran. Kung kinahanglan yun makaigsunan niya mubaktas ta, no. Hallelujah. Salamat, no, sa atong buhi nga Dios.